Fidel Merlinda, Edeleo, Leo Digaria, ug Edelberto. Gikan ni Big Gloria Bunhayag. Sa mga kalag ni Vicente Milicia, Remo, Prudencia, Carmen, Donato, ug Ilaria. Gikan sa Mainit Family. Sa mga kalag ni Angeles Bless Crestel, Florentino, Fer, Romulo, Reynaldo, Virginia, ug sa tanang mga kalag sa Purgatorio, gikan sa Encinas Family. Sa kalag ni Cirila, gikan ni Mr. and Mrs. Byron and Bogo Family. Apolonio, Hermana, Rosalina, Marife, Fortuna, Dolores, Gabriel, Urbana, Virginia, Virgilio, Esteban, Emiliano, Rufo, Rustica, Ignacio, Ireneo, ug sa tanang mga kalag sa mga kaparientihan, gikan ni Mr. and Mrs. Pet Tasik and Family. Alang sa mga kalag ni Andresa ug Josue, gikan ni Carlina Asofra. Alang sa mga kalag ni Raul, Vilma, Sabino, Perpetua, Bernabe ug Angelica, gikan ni Emmanuel Daklan. Alang sa kalag ni Potensiana, gikan sa Gonzalo's Family. Alang sa mga kalag ni Robert, Fausto, Andres, Ricardo Jr., Serapia, Paterna, Rosita ug Crescenciana, gikan sa Kilikot Family. Alang sa mga kalag ni Aurelia Martinez, Patricio, Eduardo ug Felisa, gikan sa Martinez and Family. Alang sa mga kalag ni Januario, Faustina, Brigida, Herman, Carlito, Maria, Ligaya, Esmeralda, ug Policiano, gikan sa Piliton Family. Alang sa mga kalag ni Carlas, Wilfredo, Carmelita, Hilario, Cirilo, Corazon, Consorcia, Liberato, Basilia, Timotea, Francisco, Tarsela, Mauricio, Properta, Liboria ug Florencia ug sa tanang mga kalag nga wala nay naghandom kanila, gikan ni Susan Lanias and Family. Misa pasalamat ni San Vicente Ferrer sa adlaw nga natawhan ni June Elmer Corona karong June 3 ug maayong panglawas, gikan ni Mama Estela Corona. Misa pasalamat sa Ginoo sa mahal nga Berhen Maria sa mga grasya nga nadawat ug maayong panglawas ug sa successful nga kalihukan, gikan ni Mr. and Mrs. Pet Tasik and Family. Misa pasalamat sa atong Ginoong Jesus, Mama Mary ug sa Dios Espiritu Santo sa mga grasya nga nadawat sa tibuok pamilya, gikan sa Kilikot Family. Pamisa pasalamat sa Ginoong Hesukristo sa mga grasya nga among nadawat ug sa Immaculada Concepcion nga atong patron ug sa atong anak nga nakapasar sa Teachers Board Exam Secondary Level nga si Ella May Lanias, gikan ni Susan and Dodong Lanias and Family.
Alang sa mga kalag ni Losio, Rofina, Matelde ug Bonifacia. Gikan sa Gumanid family. Misa pasalamat sa maayong panglawas ug sa mga grasya nga nadawat gikan sa Gumanid family. Alang sa mga kalag ni Helconida, Fe Esperanza Caridad, Rosani Pedro Juanita ug Dennis Sian gikan ni Cecilia Toman. Alang sa mga kalag ni Apolinario Hipolito Andres Sr., Lucia ug sa tanang mga kalag sa purgatorio nga wala na'y naghandom kanila. Gikan sa Anunciado and Sagrado families. Misa pasalamat, Thanksgiving Mass to God Almighty and Mama Mary for the graces received and also for passing the LET board exam of Angel Liza. Gikan sa Anunciado and Sagrado family. Pamisa alang sa mga kalag ni Rofina, Mary Ann, Margarita ug John Ninio. Gikan ni Rowena.
Misa pasalamat sa atong Ginoong Hesus Kristo, Senior Santo Niño, Senior San Vicente Ferrer, Immaculada Concepcion, o ginahan sa kanunayng panabang sa gasa sa kinabuhi, ug sa maayong panglawas, ug sa mga grasyang nadawat. Gikan ni Mr. and Mrs. Joselito Lubay. Alang sa mga kalag ni Amancio Severino Epifania, Carmen Pablo Florencia, Rufino Sr., Enrique Mauro Juliana og Florencia, gikan ni Mr. and Mrs. Joselito Lubay. Alang sa mga kalag ni Valeriano Teodora Luis Sr. og Rodrigo, gikan sa Sotomayor family. Alang sa mga kalag ni Florencio Maria Vinancia, Marshall Virgilio Akida Isiduro, Sinsino Salvador Calino Eduardo Roberta Ogrosita, gikan sa Tangkilan family.
Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, gikan ni Marcos Lasea and family. Misa pasalamat for all the graces received from Mama Mary ug sa maayong panglawas sa kanunay. Gikan sa Casino family. Misa pasalamat sa gasa sa sakramento sa kamenyoon sa pag-abot og sa og 28 ka tuig ug sa lain pang dugang nga mga katuigan gikan sa buhayang family. Alang sa mga kalag ni Avelino Nicolas Sr. Gaspara ug sa mga kalag sa purgatorio gikan sa buhayang family. Alang sa mga kalag ni Victorina Leoncia ug sa mga kalag nga tanan sa purgatorio gikan ni Mr. and Mrs. Marlon Prieto and family. Alang sa mga kalag ni Eugenio Abondia, Ronan Primo Luis, Josefina Cirilina Felomino, Primitiva og Cirilo gikan sa Casiro or Casino family. Misa pasalamat alang sa 7th birthday ni Darlene Gale, gikan sa Lumaad family. Alang sa kalag ni Leoncio, gikan sa Ihok and Rolona family.
Misa pasalamat gikan ni Maria Emelda Angkla. Alang sa mga kalag ni Timoteo, Leoncio, Gregoria ug Cipriano, gikan ni Resty Tangkawan and family. Palihog manindog atong sugaton ng Santos nga Misa.
Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang solemnidad sa pagsakas sa langit sa atong Ginoong Hesukristo or the Ascension Sunday. Maginulso kita sa mga sala aron mandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaniyang nagsuon kay nakalapas sa ko iyamot sunahuna sa pulong sa buhat. O sila sa pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuy ako ka Santa Maria, kanunay nga ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaniyang nagsuon na ron. Inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasaylon sa itong mga sala. Danon taniya kita nga sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Ukadai sa iyang mga lao, inisayuta, Ginoong Diyos, langit kong hari, Diyos samahan magkagagahom sa tanan. Nagapasalamat kami kanino.
magampo kita. Makagaw nga Dios, himua kami nga magmalipayon o magsadya uban sa papasalamat. Kaya pagpasaka sa langit ni Jesucristo imong anak, amo man usab nga kadaugan. Ug dinha diin nag-una kanamo siya nga among ulo, nagapaabot sa pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among pangayo pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutanan ni Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab dining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus-a kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Sa
Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, hinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining kahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahimpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug ang iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinusol pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan, apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mokonser ninyo ang gahom gikan sa kaytas-an. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Bitanya. Diin giisa niya iyang mga kamot o gipanalanginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, bibiya siya og gibayaw ngadto sa kalangitan. Gisimba nila siya ug unya gibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagmakrunayon sila dito sa templo ug nagpasalamat sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Bulang Domingo o may buntag natong tanan. Karon ang Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Ang pagbiya makapasubo man na apan
Nahitabo kini aron ang Dios mahimong tigpataliwala kanato sa iyang amahan. Mibalik siya sa langit. Ug mao kana ang pain of separation on the part sa mga tinun-an gumikan kay mawala naman ang Ginoo nila. Pero mga igsoon, makapasubo man ning nidiya ang Ginoo kanila apan dili ang pagsaka sa langit ato ang yatagang focus kun dili ang iyang saad nga mapabilin iyang presensya nga makanunayon sa ato ang kinabuhi hangtod sa katapusan sa panahon. Ang ato sa pamalandong karon atong i-focus sa tulo ka mga butang: encounter, witnessing, mission. Ang atong Ginoo sa pag-aling sa kalibutan, He encountered a lot of people. Sa iyang paghimamat sa mga tao, nakapausab siya sa daghang kinabuhi sa katawhan. Mao kana ang importante. Ang iyang impact sa iyang kinabuhi ngadto sa katawhan. Kay matud pa, every encounter with Jesus brings along with it renewal and transformation. Walay na mamat na Ginoo nga wala usab yung kinabuhi. Sa mapananglit, ang Syrophoenician woman o ang Samaritan woman sa dihang naimamat nilang Ginoo, natagan sila new identity. As si Zacchaeus, usa ka makasasala nga publikano, sa diyang nakimamat niya ang Ginoo, misulti siya kung ihatag ang kinawat balik sa akong kawatan. He was given a new orientation in life. Si blind man Bartimaeus, he was also given a new vision. Ug usab ang iyang mga tinun-an sa pagsaka sa langit gatagan og new mission. Mamay-igsoon sa inguna ang dako nga milagro nga gihimo sa Ginoo. Dili kuno ang pagbanhaw ni Lazaro gikan sa iyang mga lubnganan, kun dili ang dakong milagro gihimo sa Ginoo nga siya nakausab sa daghang kinabuhi sa katawhan. Mao kana ang iyang gitawag og encounter with people. Karon ikaduha, kini gitawag nato og witnessing. Ang Ascension Sunday gisaul usab ang gitawag og World Communication Day. Unsa may gipasamot aning Communication Day? Again, usahay maghisgot na communication, masud sa itong unahuna ang teknolohiya. Ang kalibutan kuno bisag dako ni apan nahimong global village because of the advancement of transportation and technology. Bisag tuwas layo, duol na tungkol sa ato ang mga gadgets. Pero ngano man nga daghan gyapon ang nagpabilin nga lonely, nagpabilin diha sa mga margins in the society. Tungod kay in the digital world, ang atong mga igsoon usap atong nakalimtan. Bisag naa sa mga tubangan, dili mo istoryahon kay chat ka sa tao nga tuwa sa layo. Kaunta diha sa digital world, mahimo sa buta ng good Samaritan sa atong isig katao by witnessing Christ in our lives. Unsa man imong i-communicate, you have to communicate the gospel values. You have to communicate the message and the language of love, forgiveness, compassion, tolerance, gentleness, understanding, equality, peace, and justice. Kung ang imong kinabuhi, nagpuyo niini, epektibo ka nga pulpito nga nagsangyaw sa Ginoo sa imong pagkatao. Umaw ka na ang gibilin nga hagit ato sa Dios that we keep on communicating His presence to everyone. Ikatulo, mission. Sa pagsaka sa langit sa Ginoo, gingnan kita nga di lamang kita kay muhangad ta sa langit. O kanus amo to mobalik ang Ginoo, samtang mobalik siya magsiting pretty sa kalibutan. No. Adunay tahas o mission nga gisangon nato ang Ginoo. There are a lot of things to do in this world.
a world that is characterized by chaos and trouble, conflict and war, we have to bring the gospel values to everyone in order to ensure stability and peace and security to everybody. Only the gospel values ang mensahe sa Ginoo. Atong tahas o misyon, pagdala ni ini ngadto sa kalibutan nga puno sa kaguliyang o kagubot. Gumikan sa mga tao nga usahay laog sa gahom o katigayunan. Mamaigsuon ang tahas sa mga apostoles nahimong tahas sa atong pagpinunyagan o padayon atong misyon sa pagpadayon, pagsangyaw sa Ginoo sa tanan. Timing kung maigsuon nga si Kristo nibiya sa iyahang mga tinun-an, bidding farewell and goodbye to his disciples kay musakas siya sa langit. Karon sa mga Domingguha, ang mga pari sa parokya, apil na kunini, we also bid our farewell and goodbye. Sa mga Ginoo, mibiya kami usab, katapusan nga adlaw na mo karon, mubiya na usab. Dili tungod kay magpahayahay mi, kun dili padayon mo mga misyon ngadto sa lain nga parokya. Ako pagka-assign ng katigbian 2021, 4 years ago, it was by accident and by chance. Tungod kay di man ta kining katigbian akong original assignment, adto man ta ko sa Sikatuna. Pero nitabo ang ma-assign ta dire si Father Lito Masula. Pagkaibaw ni Bishop nga si Father Lito Masula na-assign na dire 2008 to 2010, nakinumdum pa mong Father Lito Masula? Hoy, tubag, nakinumdum pa ba mo? Classmate ni Adto, pero mas gwapo siya. Tinuod, di man pwede mo balik ka sa parokya, mauna nga, gibaylong eh. Ako diri sa katigbian, o siya dito sa Sikatuna, apan bisan pa man tuon mga isuon nga by chance and by accidents ko na assign ni sa katigbian, but I give my all. I give my everything in rendering service to you. Tinuod, sa akong pag-assign ni ini, gikuyawan ko, I have a lot of fears and apprehensions, gumikan kay, for the first time in my ministry, na-assign ko dakong parokya nga ako na'y kura. Na-assign ko Lubok, assistant dako to. Pero after Lubok, Hanupol, Gamay, Barrio Paris, Kuwasi Barrio Paris, Kawayan is Barrio Paris, guyawan ko sa katigbian kay lungsod na yun. Ang mga great di na kapitan, mayor na. Mao nang maigsuon, after 4 years of journeying together in faith, pasalamat ko sa Ginoo nga nahimong successful. Ang atong pamagalagad dire. Dili tungod na sa akong pamaningkamot, kundi atong collective na effort. Collective nato ang pamaningkamot kay kita nahimong successful. Umuingon ko nga di man gitawag kita nga di lamang mahimong successful kundi mahimong faithful and fruitful diya sa parasan sa Ginoo sa iyang pagpangalagad alang sa iyang katawhan. And for that, I'm very grateful for your support, unwavering support sa ato ang parokya. So, for sure, o kining pare masahin ang parokya nga naigugma siya, kining upat ka tuig, mubo ra. Pero kung ang pare gibugno sa parokya, impierno ang parokya kining upat ka tuig, dugay ra. Pero muingon ko, kuwang panaho ang upat ka tuig. Di ta ko ganahan mo balhin, pero basig isuan kong eviction order sa obispo. Mo na nga, we have no other choice but mubiya. With the pain of separation, pero at least with the memories we are creating together, maghatag kaupayan. Sa bangutan nga dughan, kay mubiya naman sa gigugmang katawhan. So sila, nanghipos na, kaupat na balik-balik. Ako, wapan ko nanghipos sa ang kwarto. Kay murag kapoy, panghipos, murag di pa kabalhinon. Pero saon taman yun.
So mo magigsuon, pasalamat ko niyana kay namo sa kanunay. Ang kalipay na mong pari mao nga gidawat ni sa mga tao, isip ka pamilya. Sukli niini, bugti niini, kami usab naning kamot nga moalagad ninyo diha sa uban sa kalumo ug gugma. Na kung mahimo, kung unsa inyong mga request, pastorally o spiritual request, amo ka ng tubagon. Manungkamot mi sa among papangalagad nga sa inyong pagdong sa opisina, mabati ninyo ang inyo ng konbinto. Pasalamat kami inyong ipapuyo. Di na amo, inyo na. Mo nga I hope, wala mo nakasabi sa opisina. Kaya dili na mo kinaya ang pamakasaba, kung dili malipay mi, magtanaw ninyo nga nibisita sa parokya. So I hope nga ipadayon ninyo ang inyong maayong mga pagsuporta sa sunod pare ni Father Dennis Leornas. And I know for sure, I have also my own fair share of weaknesses and shortcomings and mistakes. Kay tao lang po. Whatever wrongdoing sa kunahimo, I take full responsibility and my apology. Sorry. Mo na nga, tinuod, di lalin kini mo biya ka sa parokya. Ngayon bis nga, higugma na ka sa mga tao, ibali na hinon kag balik, uglaing parokya. Sakto ginang kanta ni si Marichan, when I'm about to call it home, when I'm about to call it katigbian my home, but I have to move along because life is a constant change. Mora nga, there's no other choice but to move on, to go with the stream, to go with the flow of life. Mora nga, ang ato na lang ma-miss nato ang mga ato ang makasatian sa katigbian, katigbawan, no? Fiesta, of course, the Sweet Notes, Don Pitok. Salamat sa mga sponsor nito. The biggest crowd ever sa katigbian, sa Sweet Notes. Ma-miss daw ang mga misa sa baryo, kay sa Lindaville, may baryo dito. Ang misa na lang may mga biise. Ma-miss daw ang mga Bisayang manok diya sa kabaryuhan. Ma-miss daw ang giandam nga dagan kay mga itlog nga paborito. No? Mga ginamos o mga pinikas nga buwan nga nami ikaon gumikan sa gana kaayo nga nakamakayabaw ng mga tao sa imuhang paborito. So again, thank you. Kung plano mi nga mga major activities aning katigbian mo balik mi. Kung pista, I hope nga imbitaron mi. Kayo di mi imbitaron, mangimbitar ni sa mga kaugalingon. No? O mo balik dire. So, thank you so much for everything. Pasalamat usab ako sa Immaculate Mary Academy. Uban usab ni Mamilen, inahanon kayo kinaiya. Kaya the first time, himo kong director sa Sabak School, unya, I learned a lot of things. I grow as a person. Gumikan usab sa ilahang mga paambit sa kay balo diya sa kalibutan, community sa academy. Thank you, Ma'am Milen, sa faculty and staff. Ingon sa mga alumni association o sa PTZA sa ato ang IMA. I'm very grateful for everything. At least I've grown as a person because of our shared experiences and memories. Karon mo taliwan ni, mobalhin ni sa aking parokya. Pero ang amo ang mga handumanan diya kaninyo magbabilin sa gihapon. Pasalamat ko sa PPC o PFC, Parish Pastoral Council o Parish Finance Council, nga nako na nagpaluyo nato sa ato makalihukan sa ato ang simbahan. Kamo samtang muhawa ang pare, mubalhin ang pare, naagyapon mo as ad interim council for 6 months to 1 year, hangtod nga ang bagong pare makapili og new sets of officer gikan sa BEC chapel din sa parish level. Pasalamat usab ako sa atong LGU, Local Government Unit, ni Panguluhan ni Mayor Elizabeth Madinpase o sa SB members nga kanunay naa nagsuporta kanato labi na sa kalihukan sa kapistahan sa ato ang parokya. So pasalamat ko sa ato ang mga religious organization,
mga lay liturgical ministers na aktibo kaayo. Most of them are professionals serving in our community. I'm very grateful for them sa ilang disiplina party usab. Nagihatag kagahapon. Sayad man ko nga sa ako ang pag-abot ni parokyaha, wa ko naghimog proyekto. Tungod kay gusto ko nga mopahulay. Sa paglinog, nag-repair ko simbahan sa Kwasi noon. Then, pag human sa Kwasi, amo kong malibre na ko, gi-assign ko kawayanan, nga perting gubag simbahan. Makaingon ko nga, Lord, kung sa may sa na ako nga anong ibutang mo ko ani. Pasalamat lang po ko, kitabangan ko dito na repair ang simbahan tungkol sa mga suporta sa katawhan. O din sa ato ang parokya, na-rest sa kung himo proyekto, at least, makarest sad mo, nga di mo pagayuan og solicitation. So, tinuod, mangayong solicitation alang sa mga bisita, namin dagdogon nga mga tao aron mupakaon sa sponsor sa mga bisita nga mamut nato. So, salamat ninyo tanan. Karon, again, kinatunta nga sama sa biya ni Kristo, we create impact in your life. In one way or another, at least man lang, we spell a little difference in your life. Importante nga sa pagbiya, inyo sa makita nga nang nidodaanon ni sa pagpangalagad. Kinatulang nga nalipay mo sa atong ginagmay nga mga free services. At least gamay, in return as a gratitude. Kaya di man pwede ang pare, mao na lang may hatagan. Importante ang pare, siya ko'y muhatag, ginagmay, in return sa kaayo sa katawhan. I hope you enjoy and you appreciate our little return diha kaninyo. Salamat na natuntang nga makita ninyo nga baka naman diha, ipadayon ninyo ang pag-communicate sa gugma o kaayo sa Ginoo ngadto sa uban. And that is also your mission, the never-ending mission nga gisangon sa Ginoo natong tanan. So again, thank you. And I would like to end my sharing with you niining maong mga pulong panamilit nagibutang sa cellphone nga pagitaunon pa. So again, as I stand before you today, my heart is full of both gratitude and sadness. It's never easy to say goodbye, especially to a community like Katigbian that has meant so much to my life. Over the years, we have prayed together, celebrated joys, shared burdens, and grown in faith as one body in Christ. You have been more than a congregation to me. You have been my spiritual family. Each of you has left a mark on my heart, from the quiet strength of your prayers to the laughter shared during church events, the kindness in your eyes, and the warmth of your welcome. You have shown to me the face of Christ in countless ways. I am deeply grateful for the love, support, and encouragement you have given me. While my journey is now calling me in a different direction, please know that I do not leave this place unchanged. So nakapausap mo sa akong kinabuhi. I take with me the lessons I've learned here, the friendships formed, and the faith we have nurtured together. True, though we may be apart in distance, but we remain united in the heart. As St. Paul once wrote to the Philippians, I thank my God every time I remember you. In all my prayers for all of you, I always pray with joy because of your partnership in the gospel. And may God continue to bless this parish abundantly, and may your ministry flourish, your love for one another deepen, and your witness to the community shine ever brighter. I will hold you in my prayer, and I ask you to pray also for me as well. Until we meet again, may the Lord bless you and keep you, and may His face shine upon you and give you peace. And this is Father Alexander Ochavilio Nalitan, your parish priest now, signing off. Thank you. Anindog.
Nakatuwa ko sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa lahat sa yuta. Ug ang Jesucristo yung anak kabugtong ina nato, ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni nga birhen, gisakit sa Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa kadrukalo na banang isa ka sa langit. Nagaling sa to sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Gikan mo balik sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nakatuwa ko sa Espiritu Santo sa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo sa pasaylo sa mga sala, sa mga banaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Ang Ginoo Hesus mitiyal kanato sa iyang mga buluhaton pinagi sa iyang espiritu aron ang atong mahimo ang tanan iyang sa iyang ngalan. Sa libok natong hunahuna o kasing-kasing maghiusa kita sa pag hangad sa langit nga atong pangayuon ang iyahang bendisyon ug panalangin busa mingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo atong balikon. Ubani ang imong simbahan, Ginoo, nga musangyaw sa imong maayong balita sa imong gugma ug gingharian sa tibuok kalibutan ug sinultihan og kultura. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo isip usa ka simbahan, uban ni Obispo Alberto ug Padre Alexander, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios. Taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa amahan. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoong Hesus pinagi sa lamdag sa imong espiritu ubani kami sa among lawig padulong sa puloy-anan sa himaya uban samahan ug sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Oh
kampo kamo aron ang ako ganiyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton na O Ginoo, nagahalad nami karon nining sakripisyo sa mamayaong pagsakas sa langit sa imong anak. Ituot nga pinagi ni mga santos nga buhat sa misa. Mabayo sa kaming anak sa kalipay sa langit. Kinayamong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan niyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay iyong mataro. Santos nga mahan Dios katunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kaya ang Ginoong Hesus hari sa himaya, mananaog sa sala ug kamatayon samtang nagtan-aw ang mga kaanghel misaka karong adlaw nga sa kitas-an sa langit. Siya mao ang tigpapataliwala sa Dios o sa tao, ang maghukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili ano mobiya siya sa among pagkaubos kundi aron kami nga mga bahin siyang lawas musalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya kanamo isip ulo o sa lugdanan. Buza puno sa kalipay sa Pasko nagmaya ang katawan sa libong kalibutan o kuban ang mga anghel sa kalangitan nagasangyo kami sa walay hunong nga himaya duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pagdaig nga nag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos ang kagahom. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahintasan. Daigon ang nakaangkin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahintasan. Santos ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kiniyalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa mapasakit siyang kaugalingon, mikuwas niya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang pagkagitapos ng panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag ningadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulaalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
pagpadayon o pagkamanaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod, kay mo kami giisip nga ngayon, nga mo atubang umualagad kanimo, himuang nga kami, nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinong na may ginuwang imong simbahan sa mo kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanan nga mga pari. Hinong din usab among maigsuno nga matay sa Clag de Leonora, Nonila di sa Padre Proceso, ug silang tanan nga mugihandom ni Santo sa misa karon. Malaumon nga mabanhaw silang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, ug dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, ug kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Santa Maria, ang inan nga ulay sa Dios, uban siyang banang nga sa San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton at sa katuigan uban kanila. Amoy ko nga dayon nga amoy ko nga himayaon pinaagi na Hesus Kristo imong anak. Pinaagi ni Kristo ubanog diha kaniya ang tanang pasidungog ug pagdaig kanimo Dios amahan nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong awiton mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron trabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kuno sa sala og mahalayo sa tanang kasamok sa tanang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo ang ginharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na kasi mga apostoles, ang kalinaw ibirin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa musimbahan, o sibo sa mong kabubuto na tagi kami sa mong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. At ipagkita tumaan sa atong panaginig sa unayang panagdahit manakanin ninyo. Peace. Cordero sa Diyos, nanagawagta sa mga sala sa kalimutan, kanuy kami. Cordero sa Diyos, nanagawagta sa mga sala sa kalimutan, kaluwi kami. Cordero sa Diyos, nanagawagta sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Okay na si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita kinapit ang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. Magamo po nga Dios. Nagsugo ikaw kanamo nga ang aniya pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasulod kami kang Kristo uban sa gugma nga sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among ipangayo kinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maglingkod o katagan na po o panahon si Sir John sa pagbungat sa mga pulong pasalamat o panamirit. 4 years ago, I stood the same podium to welcome our parish priest, Reverend Father Alexander Ochabilio Nalitan. Today, I stand before you not to say goodbye and farewell, but the words of gratitude and thanks. Thus, I request the congregation to please bear with us because no other time and venue to do this. I would like to grab this opportunity because this is the last Mass presided or celebrated by our parish priest, Reverend Father Alexander Ochabilio Nalitan. Tomorrow, he will be installed to his new assigned parish at Lendabel, Tagbilaran City. So sa ngalan sa katauhan sa Dios, dinhi sa Parokya Immaculada Concepcion, tugoti kami nga among itunol ang among kinasingkasing pasalamat kanimo, Father Alex. Diin sulod sa upat ka tuig, adunay tao nga sa laray ni Melchizedek nagatiman sa iyang parasan sa karnero. Through your instrumentality, Jesus establishes this parish that you are the shepherd of his flock. Samtang kaubanta sa paglawig, this is my personal notes para kanino. You have a character of humility. Simple lang yun si Father Alex. Gani, there was once a meeting of the PPC, joint meeting PPC and the PFC, that yours truly was the Parish Pastoral Council present delegate during the time. I insisted, kay there was a situation that Father Alex padong siya sa magmisa, one of the barrios, medyo nadili ang iyang misa tungod kay misakay lang siya o habal-habal o motorcycle. Mao nga mi-suggest ko nga kung mahimo ang parokya, mupalit o multicab para gamiton. Pero tungod sa iyang pagka-humble, simple lang, murag okay ra niya. Very approachable. Waili po. Murag si Joseph. He's a man with a strong principle, dedication, and commitment. As mentioned earlier, as human he is, but he tries his best to do the best para sa atong parokya sa Immaculada Concepcion. Karon kay mobiya ka dinhi sa among parokya, not your personal decision nor influenced by others, because this is the part of their priestly vows, the vow of obedience. Apan ang marka sa tunog sa imong pagkamaayong magbalantay, magpabilin nga among handumon. Karong Dominguha is very timely. Today is the solemnity of the feast of Ascension. 40 days after Christ's resurrection, he ascended into heaven.
Si Kristo mibiya pisikal sa iyang mga apostolis. Apan ang iyang pagpanalangin nagauban kanunay hangtod sa kahangturan. Sa lain nga pagkasulti, si Father Alex mibiya usab kanato karon, apan kini adunay lawom nga hinungdan ug kahulugan, ug ang Dios ray nasayod niini. On the other hand, there is a spiritual meaning of ascension. It refers to the process of personal growth and transformation on a spiritual level. It involves an individual's journey toward higher states of consciousness and greater self-awareness and deeper connection to the Church. Father Alex, wala kami laing ikapabawon kanimo. Words of gratitude and thanks are not truly enough. Apan ang among pagampo nga unta tagaan ka kanunay sa maayong panglawas ug kadasig sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Lastly, there is a line in Latin that says, Deo benedicat et protegat, nobam parutiam tebi attributam. May God bless and protect your new assigned parish. Padayon, paring bulanon. With this, Father Alex deserves a round of applause. This So, is salamat, Sir John, sa very inspiring and touching and moving mga mensahe. Again, this is thank you, sir. this is a very spontaneous Thanksgiving speech, no, pero dili na ko ni imiss nga opportunity nga magpasalamat sa my Father. So on behalf na mong mga seminarista ni Arthur, ni Jade, ug sa mga Knights of the Altar ug sa PYM, we would like to thank Father Alex for the 4 years support to us, most especially for us seminarians, because na-feel gid namo ang support, most especially sa mga allowances. You know, we have a lot of financial obligations and dili ka mo hesitate nga mohatag namo. And in terms sa mga events sa PYM and Knights of the Altar, wala gyud ko'y nakita nga dili ka mo support, and in fact, mas naguul pa ka nga unsay among murag financial problems, you are there to support. So Father, this is not just hello and goodbye, but rather this is hello and hello. Thank you, Father, and may God bless you in your new assignment. So again, salamat sa ato ang mga different religious and mandated organization, sa atong lay liturgical ministers nga kanunay naas kanato na niabaga sa mga itrikan o mga kaliyukan sa simbahan. Thank you so much. Sa ato mga household members, o sa atong opisina, si Ma'am Kat, si Tinini, si Andresa, si Ayan, si Munghay, Mungmong, si Joseph, no? O si namibag kong adopted member, si Kuro Agad. No? So, lingon po siya nga, asa man ang sakiran padlog Lindaville, nagplano po ng uban sa Lindaville. So anyway, salamat sa inyohang sa ato ang pag-iguban for 4 years. Unya napaganong trabaho gumikan usab sa inyohang pagtabang, dedication and commitment sa inyohang service. Ato sa mga masinarista, si Arthur Angkla, si ato ang Jade Buhayang, ang ato ang mga seminarista sa Immaculate Heart of Mary Seminary, ang nagahimos ng Summer Apostolate 1 month, o si seminarista Gabriel Asilo, o si seminarian Elden Maculo, na ato ang liturgical NC, mutabang o able sa atong sakramentaryo sa libro sa misa, now in this residency program. Inato ang atong iyan po sila nga magbalang puso, mapari aron masay na po katigdian, no? Mao na nga again,
To everyone, thank you. My heart gratitude really knows no bound. God bless you all. Good morning. Palihog manindot. Ang Ginoo manaakan niyo. Manaw sa kaning Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala na ang misa, atong dado nagpumaw kalinaw ni Kristo. Salamat.